guys, majong adlaw ni jong tanan. Welcome back sa mong channel ay Lexi Vlog. Kauban ho si Nanay. Sa karong adlaw guys, matumis nanay sa ubay kay nay kuhaon si nanay nga grasya. At tumis ko anay kubraon siya sa UCT. Silang duas tatay. At tus James sa ubay mi guys. Kita-kita na to guys ug hani baga ning daghan bay tao. Yung sa Jume na size ko no. Kay alas 6 ko no, magpila man gajud na for sure. Tiyo. Kanahan. Banas na na kaya makauyab unja ni daadto. Ise, sa Jumas ang kuroy buguan mating gajud. Ta, ubos garden. Unja gani ha, sa jo pagkukuan. Bo sa sibuyas kay wa maning uwan gabi eh. Luoy magdi mabubuan kay na ni bekad na rabag adlaw. Baklay mis nanay kay ito ra mag-relas ubos among gika sabot. Ato dapit ilas at Monica. Nes nanay da. Wa may magbawog luto, ingon basta tag pabawon mig luto, wa na ra may magbawon karon di na magkabiba-kabiba. Di ba nay? Barato ra bitog luto dito sa ubay. Na bitog restaurant. Katawar ba nanay? Bawon biskuit. Bawon ko sa biskuit nga naman kanay sakit mong balik kawangay. Ligo tag dagat nay. Pohon na kon. Nasiyo tong paglawon sa kum nasiyo. Kaya maka ligo ka kay agbalig kawang. Wa na mamuwa-muwa nay. Napay gagmay, dagman mga puwa. Mara to guys, kita ra ta guys digabot na mo. Kay maglakaw sa mis nanay. Mother. Ang taas ag pila guys, dari Miss Las. Nagrila. Dalapan Miss Landbank guys. Grabig tao orang daghana. Hello guys, nauli na dai Miss Nanay, di na Miss Bay sa narong orasa. Anja. Sa orasa kanila abot na alas 2. Launa. Ampa. Ay ning hapit pa ko sa merkado. Alaw na Diya di ay nanay nagtugon hagpa ning palit na pag-ija. Nagdabos na lupan dari na. Kuha na tos napo ka na ko. Daghana diya agari daghang gipalit da. Di mo da. Bigbay og katulay panbuhol man ka ni nay katong gitugon. Anja guys, magkaan mig melon man siguro ni. Ate Ems? Hindi mo na. Si Ate Ems. Nag-headset. Mga kami guys, kay gahapon naman eh, anong bugnawa na, pambos kuan. Grabe na high blood siya ko na ito nagpila Miss Nanay sa UCT. Kaya ija-ija hayro tag-diskarte, kaning mga senior, mga magazine iunahon, na magazine pa-senior ning pila pod. Ang sinanay, ha, mga ipasingit kay arang taas sa lagig pila, kay babalik ka ng nanay aghawak. Ang ipasingit si nanay dahil sa among silingan. Okay ra mapas among silingan. Kato na yung diyang likod ni nanay. Nagbagot-but eh. Kuno natinganan ko pagliklik ng nanay nga. Nawahi naman ko si nanay. Gusto ang gida. Ngayon nga mas nanay na nga giingnan ko just bali ko'y batasan. Ulbo kang kaspa. Dili ko kay batasan. Bagot-buta na yung batasan nga. Ija-ija tag-diskarte dani kay mupila pas gym sa ubay. Ija pila na po na tos landbank. Ija sa orasan na makauli. Di na una. Mas nanay kauli. Ano? Agubang nauna na wahi. Agubang nauna, nawahi. Dada guys. Ang puong ka doon, tamis bagha ni. Mar ka naligo, day? Naman na. Dali. Kaya mga tagmilo. Dini tamis kay Lisparon. Para ka di man ka tamis. Lisparon. Ay, ko naglaso. Hatag isa ka plato, daya na. Day. Yun na, isa ka plato. Sa ganahan, di. Oh, di pa kanon.
Dagang salamat dahil kasi kay nanay ning email na ho. Kaingan ko di ko maka-misos YouTube. Na adi ay. Dagang salamat si Ninjog. Dagang salamat si Ginoo. Dagang salamat pa ninyo guys. So isawang pagsuporta na mo. Isan magnay daghang bashir, hala na lang. Sakit sa balatian. Tawa pa kanay. Lahat tilawin ninyo. Tilaw te. Tamis ba? Tilawin ko na. Naka, Ate Ems! Ate Ems! Di ka dungog kay nag-headset. Nay! Bigyan mo si father. Yung hilak magkastatay gani ha. Ay, dugis na yan nahauli. Hilak. High blood ko dyan. Pungtan ko. Baji bisa ing na nanay na ing nagway batasan. Habay na kaway batasan na itong senior pas nanay. Mga na ang ipasingit. Kaya di ko ganag mag-pila-pila pas nanay. Grabing taas sa kaado naglibot. Makita ko sa video guys. Libot pa na ingato. Direct pilas. Unahan. Libot man nga. Kinalasan man. Medyo nakakita man ko sa silingan dari. Nanawag man. Mo nang gipasingit si nanay. Agbaji kay mura magnaog. Balde. Bitaw. Ipuntan man ko kay bastos man ka sa mga istorya. Bugut-butan ko na naging nagwibatasan. Lisod pod. Sampai saya. Ija-ija tag-diskarte. Dara guys, mga tanin nyo guys. Imbis kayo mapalit kong sibuyas. Kalimot na nung ko. Kaya tanim lagi dagto. Kaya I'm going to Taglan City. Ako rin magtuwa sa tuwain. Tamis. Nay, ikaw na'y bahala sa atong garden nay. Ate Ems, what happened? Ano rin? You're lonely. Juan, may nakuganta? Bakit ang mga aloy? Mga ito. Tatay, Hindi. hatid, nawa. Ha? Okay ka na naman sin English, so ikaw utot naman si Perni. Biscuit ka Mga na. anditan nyo guys. Kanang plain. Ang gabas ko tayo. Kanang putong tamis. Kanang Grabe pan ga, wag gud maarang ang uban. After para silingan matunong. Wala ang mga tao ron. Mga tiguang. Ang mga tiguang di ay. Kay kuan. Ito po ang restaurant. Kada isa per 6. Ag-uban gud guys kay wa makakuha ag-uban kay naabdan nga nag-uba ag machine sa ubay. Dadtos don Emilio na pud sila ning balhin. Activate ag ATM. Kapag mama papa ni Mayor dadto na wahi. Wahi mo sila abot. Bunggo mo ka. Alam dia tin. Kawa ko patingog dia tin. Dai ka mo kaan dere dai? Kaon. Kung taon. Hay sa mama ali bagol bang ligo. Kahay mama ali. Ay ma. I love you, ma. Napagsigig TikTok, ma. Nanguna ka, na ba kung pangligo? Maligo sa na yung mabot. Tiya, kukulos alyan ng ligo, was na na mo abot. Ikaw. Mamali kayo. Dito, uwan na natin? Gamay naman. Panak. Muli-li ko sa ang garden roll na ansa na to. Ang itong ibubuan ganin, ha. Ang tirat baka itong buwak. Bak ha. Itong, kuan, utot-utot. Yung pwede sabon. Bang nasa bukok tututot. Ha? Katubang paras ka puro midar, eh. Tut-utot, pagkain nga na to. Sa mga kalimang tutot ka lang. Mukamang na. Nabitungan. Nabitungan. Ay, ito siguro. Hindi makabang. Dapat Ate Ems. Ito naman. Mingaw, ikaw ng aloy. Bis kaya ang plano magalang-halang tagbis manok. Enggak. Hapon naman. Hindi daw mo lubi. Kaisa. Manay tawag lang Nasagot kung ano. mo magtulsa ni Kaisa. Ha? Nasagot mo magtulsa ni Kaisa. Huwag ko masayod. Mayos palis piti. May marap na na eh. Kaisa. Hindi lagi Bisaya. Huwag ko masayod ay. Sa bahasa ayah. Kali dake. Pasti pader. Kasi gawa Amis sila. balay. Tamis day guys. Wala ko yung may kayo, may signal. Mao. Lisod pod. Mao di ay. Signal. Dagang salamat ninyong tanan guys. Kay naka mamiso na pag ko. Kay gwa mo kay kung makamamiso. Parang gusto isturag melon. Daghan na yung nahurot.
Kuan ko, giuhaw. Grabe uhawa kaya initan dito. Alas 6 pag-umis na ning larga dara. Mawala may alas 3. Lami naman siguro, lami ba na eskindihan? Bawa lagi. May mangga dito sa galon ba? Haman ron. Online lagi Fernas, Alicia ra. Usa ka galon niya kanang pwede siya i-go si ice candy. Kinsa man ron? Kita ko online. Last. Giuhaw ko ti. Giuhaw sa pag-ibig. Wa gajud. Kami magud tamis. Mura ra jag di tamis tanawon pero tamis di ay. Unsa na to? Remix na to. Uma kon lakaw. Dili sa ba? Lunes. Shout out kay kong Clint Lagumbay. Hi Clint. Mga antag melon. Ug sa iyang ate nga si Megan. Nas kamigin. Kamigin ba to or Cebu? Uwa ko na sa'yo. Hi! Hi, yung tanan guys. Buhon ako mag-shout out sa uban kay. Purag sakit pag ang bartian ron. Pag maawan ko barag-barag dito. Huwag kang lingkuran. Dapat isa ka senior citizen nga. Tagalarap sa mo. Di mo pag ka ma-withdraw mo. Nag-iubanan pa na ha. Mapira ka dugaja na mo. Kasi siya may kinawian kay. Naabdan man si Jas nagbaag machine na to urbay. Dari na miskat dun Emilio ni hapit. Nag-withdraw. Luoy man pagkiri mo pagkuno sa kamamupindot. Matagpanin siya. Di ko siya kamamutuplok. Hala na lang kituplok ka. Di nang gawas ag kwarta. Day, di pa day? Kan pa ka? Day? Kan pa ka? Di na? Pag isnak o gribis ko ka. Amo ka ko gribis ko? Diyan para ni guys, kaya mo ato sa kusang garden. Tanaw sa kurad tugnan sa na to. Baka ito kakakaas mga manok, ha? Pagkuha diha. Hinay ha, bundak ng lukob. Hello guys! Diyan ako sa hang garden guys. Among garden ni nanay. Sagdisar man ang naong kay aragados ka hagard ka. Hagard mo siguro ni kanunay, siguro. Kay kuan, grabe kay kapoy. Sigurong adlawag pinila dito sa kuan guys. Ubay, hindi ka nakadug tao. Dadarag sibuyas guys. Mabuhi naman siguro ni padung. Madyo man sig mabuhi na ni siya guys. Ah man ang inoong gibubuan ganihan sa na wisik-wisikan pa ni ron kay nagtaligsik man daari. Ibubuan ha ganihan alas 5 sa pamining lakaws nanay kay hadlik kog maghigwaus sayang nga ang gipalit nga 50 mil. Ang kari noon guys nahigwaus ag kuan guys pipino na. Gipainga na ipang tarorok ag uban. Inja agdari day guys, ag mga nanggiabis sa ubos, nahuman na nila kabis pero wa pa nila na bulhot. Bulhot ba na tawag? Bulhot or treasure? Mo ba na? Treasure o bulhot. Kay daghang langgam tos kabaw to pasulabi. Nang langgam bitaw magpasulabi ka eskutos kabaw, mo am siguro na tabon may nganda na amo Hangad ko kanay lubi mo puto dating bubon. Day kuan guys, buwak na. Diya, mamingawon ako daring kuan guys, ang garden, di na ako makapasulabi daani, hindi aningan sinanay nga si Jaran ko na magpasulabi dari, taghuwat nga, wasa ko. Kay excited din ko kadyo, magtong liksian. Grabing mingawan na gajud. Diya, gasahan po na sila kan, saging, Ate Julie, ang gasag-saging, kay daman dari, upat na siro ni kasipi ang gisalin, tapalay daghan dari, wa pa mahurot. Katungguwang may hanggi pasulabig sa ni Ate Julie kay lisid pag magdakog dabong. Bunon parang kung Ate Julie dabong bitaw. Aja siguro guwang jada lagi buhat ni. Uji anak guys ang kuroy da. Tamlan ko ning nanay og kanang nay Carlan mo nang giingana si Jana giligngin-ligngin si og guwad. Hangto dato sukuan pero ag kanang nay okra wag gyapon hilabti kay bunga man gyapon asi jabi sa ngana ra na nagaytoy bunga duha harato. Gihangat ko. Galabad ang guys kay kuan. Love you. Agtaw lagi subay. Ida naman des maninay nakauli nam dinay.
to ah. Maninay! Nakuha bag imaw? Nakuha injo? Maninay guys to ah. Agaban guys, luoy lang magaban guys. Pati itong mama upapa ni Mayor, wa pa sila makakuha. Kaya naabtan sila nga naguba ag machine siya. Machine siya. Kajungit na. Naabtan nga naguba ag machine. Maunang nibalhin na pud sa laing land bank. Dari nas doon Emilio. Luoy kajug mga tiguang guys. Kaya nagpila. Diya way lingkuranan. Diya arang inita ka adyo. Maunang sinanay. Hadyang giubanan. Kay madunang dali makauli. Kaya ning singit manggajug ko. Di magsilbig. Di ta mo singit. Di ta mang isi. Di ta magkuan ba, di ta mo sana porsige aron madali. Kay kaning uban pod kanang nay di man ta pod senior citizen. Silabi pod. Mo to hang naka bikil ganiha kay giingnas na nagway batasan lisid pag nagadid basta sinanay nagadya kontrahon di magsilbi jud. Ulbo jud kas panah. Dari sa ko paduding-duding. Tuking-tuking for a while. Charot. English na lagi. Moto guys, kanang nay pasalamat jud ko ninyo yung tanan guys. O labi na sa Ginoo. Labi na sa among pamilya, sa mga labi na sa among pamilya guys. Og ninyo guys, daghan-daghan jud salamat ninyong tanan kay ugwa mo di mi makamamiso. Dakeng kalipay na karon guys kay gidengag agahang pagampo nga na di mi di sa ma-intunsis agamo ang pag-vlog kay mao ra lagi pa among nasaligan. Karon day guys kay na may ning chat na das naging adlaw nga. Adto ko sa ilaha magtrabaho unja mag-vlog hapon ko. Salamat ka ni mo ma'am kay ba nakaugkinsa ka. Naani siya sa buod Tagbilaran adto ko unja mag-vlog hapon ko guys. Niingan man siya nga okay ra ko na og mag-vlog ko. Kaya rong di ko na pud masayang ahang pag-vlog. Madyo nang natay mapaabot ba kay arong kuha nagahaang pangandoy makabuot para namong duha ni Lixie ug dari nila na nagtatay. Arong makasupport gyapon ko nila kada buwan kay aloy po kong reverse kay to pa pud luwasunon patabang lamang pumog hapog ampo guys nga maluwas na si reverse makauli sila rong December puhon kay rong mag happy na mi daring Pasko puhon. Unja guys, daghan kadtong salamat ninyong tanan sa waysawang pagtan-aw. Ug mora na yung vlog rong adlaw guys. At langin na po dahang next vlog. Amping mo kanunay guys. God bless na tong tanan. Amping mo kanunay. Ug asa man mo karon. Thank you for watching guys. Bye bye. I love you.